Hello guys, charot. Malakat kami subong sa malakat ko subong sa town. Nailis ako. Musta everyone? Thank you for always support my channel. Charot. Feeling vlogger na. Charot. So init. Grabe kay init. Nailis ko. Wait lang. Charot. Kailangan get red na red ang lips. Ah. Ah. Hi. Hi. Ayun na, hi. Hi. Muna. Bala mo na. Hi. Tara bala. Wow. Hi. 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 Sige na, hi. Hi na, hi. Hi na, hi na, hi. Sige na. Hi. Makaon ka naman. Ha, din ka malakat. Hi. Hi. Say hi. Muna. Mahay man siya ba? Mahay man siya ba? Sabi mo, buksan. Dapugan. Ano naman na? Say hi. Ilang taon sa YouTube? Hi. Daw na channel mo ako. Sige na ba yung mambal mo? Bye. Bye, mambal ako. Ikaw, boy. Say hi. To. Ano naman to? New color. Yung pakulay ko sa buhok. Hello everyone. Nagpakulay ako sa buhok ko. Malakata subong sa spring. Guys, ipakita ko ang spring. Parte man tana kami nga. So boring. Sige, may list na lang ako. Malakat ko sa town. Okay, net. Ba yun? Sige na guys. Bye. Please support my YouTube channel guys. Thank you everyone. Hi everyone. Now, malakat ko. Puga pa lagi ko sa buong. Pati may mga kachar. Malakat ko sa tao. Wow. Kamera rin.
Siya rin. Ay, pwede yun. Napiyo ka? Gulo ko. Smile lang yan. Kasi ikaw, yago, picturean mo ko. Ano? Selfie ta namin. Wala ng camera.